Timo ta kay murag gutom naman. Muta gamay lang. Sudan din karon bay nga. Kuan. Rao. Aw, koy sudan rin mabay gulay yapon ang utan ba. Tara. Sabaw. Kaya po na subak lamig, may subak ni inani oh. Wait ko ng talbos rin. Timo ta, timo. No? No. Lamig ka ni mga bay. Okay. Talbos. Lumintin akong subakan og ani kay lamian ko na tamis kay sabaw niya. Mut tayo. Nya sa ni Aragon. Bulan nga. Subak gagmay kayo. No? No. Tamis sa anagon eh. Tamis. Ini nga. Ano na itong masudan nga ba kaya? Yung sugat ng lawas ba? Dami ang nagbon eh. Salamat yung pagtanaw mga bay.